Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Na-dress code ha. Filipiniana ha. Uy, laisyo, sosyal. Para unsa? Para sa graduation sa akong anak. Imbitado mo. Oh, ano? Uunyo, si Alan. Way labot. Kamong mga silingan panambong mo. Kamong mga marites. Ha? Orsa. Anong say mo? Ano sa man mo? Ato mo, dili. Uy, mato, mato. Basta ikaw na'y bahala sa pagpan-distribute sa invitation cards ha. Pagsure. Si Alan, dili na di mo dapiton? Ha? Moadto siya? Dili na. Kadili mo pasong among anak. Ano? Sultihi siya ha. Nga dili ko siya magsamok-samok sa graduation ni Athena. Palihog lang. Oh, okay. Basalig jud kung ikaw ang mo-distribute aning invitation cards, yut? Oh, kuan mo, amor. Kadit sa ha, para madasig ka. Busy, busy. Busy kan mo. Pero, yut, para madasig kag distribute ani sa itong mga silingan yut, na akay transportation allowance. Dara kana 5,000 pesos. Dili ko busy, ana. Di ka busy, no? Kita naman kaskwarta. Dawata yun. Dawata. Dawi, maikog biyata. Ay, sus, ikog pa naong ni mo murabiyag kwarta yut. No. Unsa man? Sige dayon, oy. Mudawat ka dili, Dawaton, uy. Okay, 20 na ka invitation cards ha. Sige, bye. Arin ako. Oh. Dinaktan singkat ay. Pinalabyo kayong sampot murag si Pia Wurzbach nga may paso. Musakay na siya. Musakay sa iyang nindot nga sakyanan. Ito na pala. Huwag sila mga abot nga alam. Sila si Butong ug anan nagsigig bodo aron pagpangita kang Tuna ug Athena karon mi abot si Tuna nga nindot ka eksakyanon sino pa kayo namongingi sa lahas unya gitakar ko 5,000 pesos para pag-distribute sa invitation cards. Why not? Bigotin. Siga laging matang sintoy payot. Pasuyaon pa mo. Bahalag mo budlat ng inyong mga mata. Uy. Kana nagmotor nga akong ikasugat. Si Butong na. Ang paskala. Doon na sila. Tuan na sila. Sorry ka na lang, Alan. Bay, nata silang sindoy. Apalihog, bay, pamunta na pinay paabang niya sa motor ba? Naikog ta. Bay. Niya ko ihatag, sakto ba ka ng 500, no? Yung noy, ang kunay diskarte na. Bida sindoy. Doy! Doy! Ayo, Doy! Butang! Alam! Kamo di ay nabot day mo? Taon. Ay, nako. Nagkahimuilas lang yun, no? Ha? O siya sinilas? Nagkahimuilas? Saan na himuilas? Ay! Huwag mo kasabot ko sa himuilas. Kada bang nakasugat lang mo, huwag mo mag-aabot mo na nagkahimuilas. Di ba? Di ba, nangita mong tsona, no? Ngita kayo. Bisa nga sa amin, abot ko rin dito sa ang apple. Pero, mo siya dito. Nangita mong tsona. Pero, oy, FYI, there is si tsona. Unsan si Roy? Ha? Si Chuna diri? Yes, Derny.
Bigaki na kay si Chuna. The wheels na. Oh, O, Ah? sa? Dili lagi. Nindot kay sa kanan. Rust and color. Wa mo na katagbo. baby, still ano, siya dito nga itong kinagbo niya, dito na punta ba? Diri si Chuna? Ay, o lagi. Diri si Chuna nagatol ka invitation cards. Patambungon mi sa graduation ni Athena. Dinner. Anto sa inilang hotel. Oh, mao ba? Sa ato ba mo paso day? Salamat taon, oy. Pasong akong anak. Pasalamat ko ba? Pasalamat ko. Oo. O niya, invitado kami mga marites. Pero, sadto siwa kay labot alan. Ha? Mato ni Chunya, ginahanglan nga dili ka kuno magpakita sa graduation ni Athena. Kay ko naa ka, dili mo pasos Athena. Sindoy. Okay ra ko. Okay ra ko, Sindoy. Bahalag, di ko makatambong. Ang importante nga makapasok ako, anak. Doy, siguro ka, mga resulti dyan na? Ay, wala kayo eh. Magtumutumo sa kun, no? Ako saan, ako'y labot. Akong kita ng mga invitation cards, may pangambutong eh. Ah, May apel. Mao ba? Okay, Roy. Bisag apel pa ko sa invitation, di sa kumuad to. Nga nga naman kung hindi magkajag mo ato. O di na ko biya sa bayalan. Ngiga no? Amahan, di makatambong. Pero ako, biya, bida sa inyong istorya, makatambong ko. Kana tingali tungkol sa akong problema, no? Sindoy, ikaw sad baalan ba? Nga nung diha mo sa mo gisurikbot si Apple sa bahay. Ay! Nga kung liog. Alam mo, Bay. ayaw ha? Ayaw, Wa ko makasal, Sindoy. Kasabot ka? Wa ko makasal. Labaw ng wa mi relasyon ni Apple. Wa! Diya ka na. Doy. Suko man di ay. Sorry kaya sa samtalan sa taon to doy. Di sa dalim ang gibating kaguol niya karong taon. Labi na nga iyong nibawon nga. Hapin marib sinayati na. Unsa? Bay, kalma lang ha. Bida sige tang pagitang tsunaw. Kinagbo rin nato. Oh. Napit mas mga silingan para sa graduation ni Dayatina. Salamat in taon, bay. Oh, salamat ko taon ka. Pasalamat ko nga mupaso di ay ang akong anak. Oo, bitaw no? Musabot nga tulisukon ko sa kuntanlag ba kung dili makapaso si Athena tungod ako. Oh, mau yun. Impitado rin sila. Dinner. Malong hotel. Okay na bay? Okay na. Oo nga, ang imong gi-order nga inasal taong Joel Bakalsod. Saan mo to? Kita na kaon. Bahalag kita lang duha. Oh, mukbang ta! Palito ka, sir. Oh, di na ang iPhone 17. Ata lang yung paon, sir eh. Siguro gid ko nga, mutog ko pag isda na. Tahimik ka lang humba. Nindot ra ba isda, sir? Yilupin, tamis kay sabaw. Tinawag ka na. Sorry, sir. Para kini sa anak ni Chunang nga si Athena. Okay na ang tanan, Athena. Ready na. Unsay ready, Nay? Sa imong graduation karong Sabado. Nay, Ayaw jud kog pakyasa ha. Ayaw gyud pagtinunto diha. Nga di ka mo paso. Kinahanglan mo paso ka, ha? Nay. Si Bong. Hello, love. Chuna, gipabayaran ko na ang reservation dito sa hotel. Oh, salamat, love. Mangutan ako. Balik ko na ko ang pagpangutan. Yes. Unsa man na? Oh. Mamaligya ay ice cream ang amahan ni Athena, right? Yes. Doon na nag-viral nga usa ka mamaligya ay ice cream.
Gusto mo ang bag sa titayan? Oh, Nag-viral kini. Nakakita ka? Kaila ka? nakaila. Kung mao, kinsa ka to siya? Siya ang amahan ni Athena. Usa! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!